Praise God. Mayong buntag sa atong tanan. Amen. Dalaygon gayon ang atong buhing Dios karong kabuntagon no. Ato gayong daygon atong buhing Dios kinsa may andam nga mo daig diya kaniya. Amen. Anton may gininhawa, anton may kinabuhi, ato gayong daygon atong buhing Dios mga igsoon. Let us rejoice sa pagdaig diya kaniya as we sing. Ikaw ra. Daygon ka, ug awitan ka, O Dios nga gamhana. Simbahon ka, ug bayawon ka, hangtod sa kahangturan. Hallelujah! Padayon sa pagpapak sa itong mga kamot, mga igsoon! At ito yung isingit sa kanasuran. Kung unsa ka maayong atong buong Diyos sa itong mga kinabuhi. Hallelujah! Ato siyang daigon sa tibok na itong kasing-kasi o hula-hula, mga igsoon. Sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang talaan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Amen. Walay hinungdan lang tanang kahimuan, kundi lita mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan, tuuhi lang
balaan. Singgit, ato siyang daligon ibayaw, upat sa pagsayaw, pagakpak sa imong kamot. Singgit, ngadto sa langit, humiyaw, sa walay kaulaw, lukso, kauban ni Kristo. Singgit, ug awiti ang hari, awiti ang hari, pasagdi nga siya musulti mismo sa kinabuhi mo. Isinggit ang tuwas langit, isinggit ang tuwas langit. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kayang tanan nakasala. Dili sa buhat kita nga matarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Walay hinungdan ang tanang kahimuan, kundi lita mo salig sa kahitasan, kawang lang ang kalan. Tuuhi lang og saligi ang gamhanan, nga nagbugna sa tibuok nga kalibutan, kay siya ang Diyos na balaan. Ato siyang daygon ibayaw, uban sa pagsayaw, pagakpak sa imong kamot. Singgit ngadto sa langit, hugiyaw, sa walay kaulaw, lukso, kauban ni Kristo. Singgit awiti ang hari, pasagdi na siya musulti mismo sa kinabuhi mo. Isinggit ang tuwas langit, isinggit ang tuwas langit. Hallelujah. Ato siyang daygon ibayaw, uban sa pagsayaw, pagakpak sa imong kamot. Singgit ngadto sa langit, singgit sa walay kaulaw, lukso, kauban ni Kristo. Singgit ug kawiti ang atong hari, sa kinabuhi ko. Isinggit ang tuwas langit, isinggit ang tuwas langit. Dayga ang tuwas langit, awiti ang tuwas langit. Simbahan tuwas langit, hallelujah. Mukhang ginasimbag ginaday ang buhing Diyos. Hallelujah, dalagon ka gayud Ginoo ng kabuntagon, Lord God, tungod sa imong kamaayo sa mong mga kinabuhi, Jesus. Hallelujah. Aniya nga mong mga kinabuhi, Lord God.
Andam nga ihatag diha kanimo, O Dios. Kay ko lamang kayo, Ginoo. Ang tinugdan ni tanan, Lord God. Walay amo nini kinabuhi, Lord. Itungod ang tanan, imo lamang kayo, Jesus. Hallelujah. Ang kinabuhi ko, gikan kanimo, nagapangita sa katagbangan mo. Dili ko mabuhi kung wala ka, kay ikaw ang giya kinabuhian. Wako'y mahimo kung ay tabang di kanimo, anak kanimo ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang, O Diyos, tinubdan ning tanan sa sinugdan ug sa katapusan. Ang imong ngalan kayo mahimaya. Kay ikaw lamang, O Diyos, tinubdan ning tanan sa yuta ug sa kalangitan. Ang imong katahon nagataan. Ang kinabuhi ko, gikan kanimo, nagapangita sa katagbangan mo. Dili ko mabuhi kung wala ka, kay ikaw ang giya ning kinabuhian. Wako'y mahimo kung huwa'y tabang di kanimo, anak kanimo ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang, O Diyos. Yes, Lord God. Sa sinugdan ug sa katapusan, ang imong ngalan kayo mahimaya. Kay ikaw lamang, O Diyos, tinubdan ning tanan sa yuta ug sa kalangitan. Ang imong katahon nagataan. Yes, Lord God. Ikaw gayud ang nugdan ng among mga kinabuhi, Lord God. Dili kami mabuhi, O Diyos, kung dili tungod kanimo, Lord God, kung dili sa imong dakong kaluoy nga gihatag diri kanamo, Lord. O nga niya ang among mga kinabuhi, Jesus. Andam nga ihalad diha kanimo, Lord God.
Kaya ang imong gugma Ginoo wala gayon katagbawan diri ka namo Lord. Maong amo kang ginapasalamatan o ginapasidunggan Jesus. Hallelujah. Kay ikaw lamang o Diyos. Kay ikaw lamang o Diyos. Tinudaning talan sa sinudan o sa katapusan. Ang imong ngalan kayo. Kay ikaw lamang o Diyos, tinudaning talan sa yuta o sa kalangitan ang imong katahon. Ang imong katahon nagadanan. Ang imong katahon nagadanan. Yes, Lord God. Kanimo lamang gayud o Dios. Hallelujah. Aniya kami karon Lord God. Kay kanimo lamang kami Ginoo may pagsalig Lord. Hallelujah. Kanimo lamang namo ginatugyan ang tanan. Ang among pagdayeg ug among pagsimba Lord God. Kay ikaw ang takos sa tanan Lord. Hallelujah. Malaygon ka gayud Ginoo. Ang among mga kinabuhi Lord. Kanimo lang o Diyos ako may pagsalig. Kanimo lang ako may katabawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Yes, Lord God. Let your Holy Spirit be upon us nung adlaw, Lord. Kay ko lamang naghahatag ka namon kusog Jesus. Hallelujah. Kanimo lang o Diyos ako may pagsalig. Kanimo lang o Diyos ako may pagsalig. Kay ikaw ang akong Ginoo. O ikaw ang kadaugan ko. Gamhanan ka. O
higdanan ng among mga kinabuhi, Lord God. Hallelujah. Mutuo kami ug musalig diha lamang kanimo, O Dios. Kaya wala na ilaing nagpangga ug nagigugma ka namo. Nung matinud-anan kundi ikaw lamang, Jesus. Hallelujah. Mutuo ko, musalig ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mong Espiritu ipakunsan mo kanako. Mutuo ko, musalig ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipakunsan mo kanako. Mutuo ko, musalig ko. Yes, Lord God. Kanimo lamang kami musalig, O Dios. Kay ikaw ang balaan. Hallelujah. Akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipakunsan. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Gamhanan ka, O Diyos sa ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Gamhanan ka, O Diyos. Hallelujah. O Diyos na kahaturan, ikaw lamang ang among gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Hallelujah. Gamhanan ka kayo, Ginoo. Pasayloa kami, Lord, sa mong kalapasan sa nabuhat niya kanimo, O Dios. Ikaw lamang ang among kinahanglan sa matag adlaw, Lord God. Dili kami mabuhi kung dili tungod sa imong kaayo, Lord God. Kung aniya kami, O Dios, andam nga ihalal ang kinabuhi para lamang kanimo, Lord God. Kaya wala ilaing nagigugma ka lamang ang matinud-anon. Kung dili ikaw lamang, O Dios, mahanaw na ang tanan na panikaw magpabilin diri sa among mga kinabuhi, Lord God. Dalay gud ka, gayon Ginoo, tungod sa walay katapusan. Hallelujah. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Hallelujah. Tanang dungog ug himaya, O Dios, para lamang gayud kanimo, Lord God. Yes, Lord, dalaygon kagayod, intak naa sa kabuntagon, Ginoo. Nadungog nimog nakita ang amua, Ginoong mga pagdaig, mga awit nga na kanimo, tungod kini sa among kadaugan nga naangkon sa among kinabuhi.
tungod kini sa imuhang kaayo pabor nagipakita nga ni kanamo ug tungod kini kay ikaw man ang among buhi nga Dios tag-iya sa among kinabuhi ug sa tanan nga ni kanamo Ginoo ug labaw sa tanan tungod kay angayan ug takos kang pagasimbahon ug alagaran Ginoo. Lord, nagapasalamat kami sa imong mga dagko ug mga kahibulungan na mga buhat diri sa among mga kinabuhi. Mga nagkanilaing panalangin na imong gibubo nga ni kanamo Ginoo. Salamat usab bisan sa mga pagsulay, mga problema sa kinabuhi. Kay nasayod kami nga imo kaming gisulay aron kami mahimong malahutayon Ginoo. Salamat Ginoo sa tanan gayod na imong gitugutan na among masinati sa among kinabuhi Ginoo. Lord, nintak na sa kabuntagon pasaylua kami sa tanan namong mga kalapasan nga nahimo diha kanimo Ginoo. Nasayod kami Ginoo nga kami dili gid makatago diha sa imong mga mata. Nasayod ug nakita nimo ang tanan namong mga gihimo, dayag man o tinago na mga buhat. Nasayod kami nga nasayran nimo kining tanan. Pasaylua kami Ginoo ug padayon ka na magapanday ug magatrabaho ining among mga kinabuhi ug magahimo gayud ka namo nahingpit diha sa imong atubangan Ginoo. Ning takna sa kabuntagon padayon ako nagaampo ining imong mga katawhan na padayon ikaw na magapakita sa imong pabor nganha kanila Ginoo pinaagi sa paglig-on sa ilang pagtuog pagsalig na kanimo nga dili gayud sila madaog sa mga kaluyahon sa kinabuhi, dili sila madaog Ginoo sa lihok sa kaaway Ginoo aron sa paghatag kanila og kaluya sa pag-alagad kana kanimo. Hinuon madaog nila kini uban sa imong tabang uban sa imong grasya Ginoo nga sila Ginoo magmadaugon tali Ginoo sa mga pagpanglihok sa kaaway Ginoo. Og nagaampo ako Ginoo na ikaw Ginoo padayon na maghahatag sa ilang mga panginahanglanon Ginoo, financial man, material, labaw sa tanan sa espirituhanon ng mga panginahanglanon Ginoo. Nagaampo sa buong Ginoo na padayon ikaw Ginoo na magapakita sa imong pabor sa tanan nga adunay mga balatian karon pinaagi sa pag-ayo kanila Ginoo anaman sa ilahang panimalay nagapaalin sila mga balatian o anaman sa ospital nagapatambal sa mga balatian ikaw mag-aayo kanila in Jesus name I declare and speak healing nga na kanila Ginoo. Padayon usab ako nagaampo Ginoo sa tanan imong mga alagad karon, mga pastor nga imong gipadala sa nagkalaing mga kasimbahanan na ikaw magahatag kanila kaalam aron may baluan nila unsa Ginoo ang imong ipawali ngadto kanila alang sa pagdasig ug pagpalig-on sa imong mga katawhan nagisangon nganha kanila Ginoo. Bisan na Ginoo sa mga misyonero Ginoo nga imong gipadala sa nagkalaing dapit sa kalibutan Ginoo aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa tanan ng mga kaliwatan, pinulungan o katribuhan nga ang tanan Ginoo makadungog gayud sa maayong nga balita ug mailan nila ikaw ingon nga ilang Ginoo manluwas sa ilahang kinabuhi Ginoo. Ako mga pag-ampo na ikaw gayod magatabang niini nga mga misyonero nga mahimong makalahutay ug mahimong maisugon sa hagit Ginoo sa pagsangyaw sa imong maayong balita Ginoo. Nagaampo sa mao Ginoo bisan na nining among nasod Ginoo labi na Ginoo sa krisis karon nga nagapanghitabo Ginoo ang pagmahal sa mga pamaliton Ginoo. Lord, ako mapag-ampo na ikaw magatabang nini nga nasod, ikaw Ginoo maga-intervene sa mga kinabuhi sa mga opisyalis diri sa gobyerno Ginoo, nga diha unta silang kasing-kasing Ginoo may kahangawa sila ug may kaluoy sa mga Pilipino ug mahimo unta silang responsible Ginoo alang Ginoo sa pagtabang Ginoo sa ikaayo sa mga Pilipino Ginoo. Nagaampo ako Ginoo nga ikaw gyud magalihok silang kinabuhi kay nagtuko nga ang usa ka opisyalis Ginoo nga may kahadlok na kanimo mubuhat gayod sa ikaayo sa mga Pilipino ug mubuhat Ginoo sa mga buhat nga diin mao'y imuhang kabubuton Ginoo. Ikaw Ginoo gayod na ikaw gayod Ginoo magasanta Ginoo sa tanan Ginoo na mga pagpangurakot nga nagahitabo karon aron Ginoo mahatag Ginoo ang tinuod nga serbisyo Ginoo sa tanan ng mga Pilipino ilabi na karon mga panahon na halos tanan naapektuhan Ginoo sa mao nga krisis Ginoo sa pagmahal sa mga pamaliton Ginoo. Bisan na Ginoo sa mga nagapanghitabo nga kaguliyang diha sa Middle East Ginoo na ikaw Ginoo maga-intervene sa mga kanasuran nga nahimong involved sa mao nga gubat nga hitabo diha Ginoo ug ikaw magahatag og kalinaw panaghiusa panagsanabtanay naunta kini na mga kanasuran Ginoo makapot nila ang tinuod na panagsabot aron alang Ginoo sa kalinaw diha nga nasod Ginoo sa ingon niya na mabalik sa normal Ginoo ang dagan sa ekonomiya Ginoo sa tibuok kalibutan Ginoo. Ug nagaampo sa buong Ginoo na padayon ka Ginoo na magalihok niini nga community Ginoo sa kabayan relocation ug sa mga kasikbit niini nga dapit Ginoo na ikaw padayon magatayog sa mga kinabuhi sa mga tao Ginoo nga wala gayud nagatagad kanimo wala nagahatag panahon kanimo nga unta Ginoo masinating nila ikaw as their Lord and Savior sa kinabuhi na diha unta silang kasing-kasing may realization silang kaugalingon na sila Ginoo mahimo Ginoo nga wa gayo mahimo kundi sila mo ila ug mudangop nga kanimo. Sa among pagpadayon karon i-empower nimo kami sa imong balaang espiritu Ginoo. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan
Pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Paliw ko, manglingkod ang tanan. Ug ato ta sa itong offering mga igsoon. Maghatag kita sa itong bing Diyos. Nga doon ay kalipay sa itong kasing-kasing. Amen. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daigon ka ang Diyos, mo sa likaya, sa malipay mo kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daigon ka ang Diyos, mo sa likaya, sa malipay mo kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipay mo kasing-kasing. Hallelujah. Ginoo, nagapasalamat kami, nini sa lapi kinitaan sa imong katawhan. Sa gihapon, padayon ako nagahangyo nga kanimo na panalangini ang imong mga katawhan, panalangini ang tanan na tinubdan sa ilang panginabuhian, mga panarbaho, negosyo, tanan nga ilaha Ginoong gipatuluan og singot Ginoo aron lamang Ginoo makakwarta sa legal na pamaagi Ginoo imo gayud na panalanginan. Ikaw usa baga giya ug gatudlo kanamo unsaon sa pagdumala ining imong salapi nga gipiyal nga ni kanamo nga kini Ginoo makatabang gayud sa pagpalambo sa buluhaton ining iglesia Ginoo, pagpauswag ug pagpaanya Ginoo. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan, in Jesus name I pray. Amen. Una ta mamati sa pulong sa Ginoo basin dunay gusto mohala diha og awit. Igayon akong ihatag sa imo ha. Wala, no? Gangin ako ang mga kabataan. Mato mo dito sa ilalom, sa ubos, kay doon ay pagkaon dito. Doon ay tudlo dito. Doon na si teacher Dawan ninyo diha, na maoy mo mulatos ninyo. Dito, mutudlo. Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo kay nakahigayon na usab kita sa pagsimba sa tuang Ginoo. Taliwala man sa krisis nga atong nasinatian karon nga karong mga panahon na nga diin apektado gyud ang matag usa kanato tungod sa pagmahal sa mga pamaliton, no? Dili lang ang dunay sakyanan, no? Ang apektado niini kun dili tanan ta tungod kay pag mahal ang gas gani, mahal pud tanan pamaliton. No, manang apektado tanan pero salamat sa Ginoo kay wala kini nahimong nakabalda sa atong pag-alagad diha sa Ginoo. Taliwala pud sa kainit sa panahon, no? Nga wala mo na nga stroke bitaw. Salamat gid sa Ginoo. So, ninitak na sa kabuntagon, ang bulong sa Ginoo makita sa libro sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 36. Series kini sa ato ang gisgutan nga revival Ginoo, ini nga bulan sa Marso, no? Mao kini ang last nga series sa ato ang gisgutan nga mao ang revival. Na ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Juan 8:36, kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga gawasnon. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong, magaampo ta Ginoong Dios, salamat gyud sa imong pulong nga nabasa, ikaw magapanalangin ini masabtan namo kini ug tuguti nga kini gayong imong pulong dili kani mulabeng kawang sa among kinabuhi. Hinuon mao kini ang mutabang, mutudlo, mugiya kanamo Ginoo samtang kami Ginoo nagalawig sa pag-alagad gana kanimo. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, so if the Son sets you free, you will be free indeed. Mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo, there are people sitting here, karon na mga taknaa sa kabuntagon, nga diin free on the outside, but bound on the inside. Buot na akong ipasabot, basin naa diriya kaninyo nga diin adunay kagawasan, nakaangkon og kagawasan diha sa gawas, pero diha sa sulod nimo ikaw usa ka ulipon. Ulipon sa bisan unsa. Maybe ulipon ka sa sala nga dili nimo kaya nga biyaan o buhian.
Maybe ulipon ka sa addiction. Maybe ulipon ka sa kini ginatawag secret struggles. Nga naga-struggle ka. Wala lang nimo gisulti. O kaha ulipon ka sa kining kapaitan o bitterness. O kaha ulipon ka sa kahadlok. Ikaw bilanggo niini. Although may kagawasan ka outside, pero diha sulod nimo ikaw bilanggo niini na mga butang. You know what? The most dangerous part mao kini. Adunay pipila nga nahimo na lang nga comfortable o komportable diha sa ilahang mga kadina. Nga naggapos diha sa ilahang kinabuhi. Paminawa ko ninyo, God did not create you to live in bondage. Wala ka gihimo sa Ginoo para magkinabuhi ka ingon nga ulipon. But He created you to walk in freedom. May kagawasan. Kay lisod kaayo nga magkinabuhi nga ulipon. Walay kagawasan. Murabag kanang wanted ka bitaw sa batas o sa balaod. Usa ka katawo nga walay kagawasan. Ngano man? Although makalakaw-lakaw siguro ka, pero may kahadlok kang bation. Kay basin og may makakita sa imo, may makasumbong sa imo, may makaila sa imo. So there is something nga naggapos diha sa imuhang pagkagawas nun. Na ang atong mensahe diay ning taknaa sa kabuntagon, magahisgot kita ning ginatawag, break every chain. Gubaa ang matag kadina. Bungkaga ang matag kadina diha sa imuhang kinabuhi ning taknaa karon sa kabuntagon, mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. Now, first, the reality. Many are in bondage. Adunay daghan nga diin ulipon. Na ulipon. Ingon ang John 8:34, Juan 8:34. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga mga makasasala o ang tanan nga makasasala. So kita, ulipon kita sa tanan nga sala. Ha? Manang ayaw gyud pag sulti nga gawas nun ka, ilabi na kung wala si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Now, bondage is not always visible. Ang pagkaulipon, dili kani kanunay nga makita. Labi na, muratag kining, kung bitaw, sa bitawag anang hayop bitaw nga murag camouflage siya. Howd kayo magpakaroning nun ba? Para di siya mailhan. Pero, ang ingon daw niini, ang pagkaulipon, kanunay, o dili daw kanunay nga makita. Kaya nga naman, ang uban ani magtago, manggod. Pero deep inside, sa sulod nila, struggle sila niini. Now, it is spiritual. It is not always visible because it is spiritual. Imagine nimo, may usa ka binilanggo. Nga diin, nabilanggo sulod sa daghan na mga katuigan. Ug usa ka adlaw ni ana. Siya gitagaan og parol og gihimong gitagaan og kay gayunan nga mahimong gawas nun. Sa diha nga giablihan ang iyang silda. Nagdumili siya sa paggawas sa iyang silda. Ngano kaha? Because he has become used to captivity. Naanad na siya sa iyahang pagkadinakpan o pagkabinalanggo. Marabag katong kanta ni Max Urban bitaw nga nagmahay siya nga nung nakagawas pa ang iyahang tatay. Kay maay dito sa bilangguan kay nagpagkaon dito. Kaysa diri sa gawas nun daw, murag piniriso kay wa kay makaon. Murag ginana iyang pasabot sa iyang kanta niya. Ang usa ka piniriso na miabot ang adlaw nga mahimo siyang gawas nun, giablihan ang pultahan sa silda aron makauli na siya. But sad to say, na kini nga binilanggo, nagdumili siya sa paggawas sa iyang silda sa rason nga naanad na siya nga magpuyo diha sa iyang pagkadinakpan o diha sa iyang pagkabinilanggo. Ingon niini ang pipila ka mga magtotoo.
nasayod ka, na kini siya mali, sayop, dili maayo. But you stay anyway. Kabalo ka nga dili malipay ang Ginoo sa imuhang kinabuhi tungod sa imong ginabuhat, pero na-use na ka. That's why gipili nimong magstay ka nga ingon ni ana. Ug mao na pinakadelikado nga klase sa usa ka Kristohanon, ang dili pagkamahinulsulon sa imong mga sala. Ikaduha, Jesus is the only one who can set you free. So aron aduna kay o makaangkon ka og kagawasan, kinahanglan nimo si Jesucristo. Kay dili jud ka mahimong gawas don kung saligan lang nimo imong kusog, saligan nimo imong will, di ka mahimong gawas don sa kadina sa sala nga mao'y nagkadina kanimo ngano man. Ingon ang Bible, ang tanang tao nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Og miingon pa gyud siya dira sa 10, walay nangita sa Dios bisan usa. Walay gusto mubuhat og maayo, ang tanan gusto nga mohimo og sala. Mo na kung moingon ka, magbag-o nako. Dapat klaruhon nimo kung unsang klase nga kabag-uhan, basig brand ang imong pasabot. Magbag-o nako og brand. Sa ako ang sa akong bisyo nako. No? Kinahanglan nga imuha gayod nga ilhon si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Kay bisag unsaon pa nimo og paningkamot. Pila na lang ka New Year ang imuha nga buhatan og New Year's resolution aron lang ka mabag-o, mausab. Di jud ka mausab. Ano man, ang imong lawas mangita man gyud. Ang imong unahuna mangita man gyud. Ang imuhang kasing-kasing mangita man gyud sa mao nga mga butang. Nga kabalo ka nga kana siya dili maayo, kabalo ka nga dili malipay ang Ginoo. Nganong mangita tungod kay di gyud nimo kaya nga ikaw ang mubiya. Di gyud nimo kaya nga pinaagi sa imong kusog ug unahuna mabiyaan nimo. Kinahanglan nimo si Jesucristo. Ingon ang Luke chapter 4 verse 18. Lucas kapitulo 4 bersikulo 18. Ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog. Kinsa man ni nagsulti ani? Si Jesus Christ. Si Jesucristo ni. Nag-ingon siya, gidihugan siya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos. Ngadto sa mga gipadala siya ngadto sa mga aron sa pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag. Mga binihag diya sa sala, kagawasan diya sa sala, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pag-ayos sa mga balatian, pagpagawas sa mga dinaog-daog. Kung kinsa lang makahatag kanato kagawasan, si Kristo pinaagis paghatag kanato kaluwasan. Mo man ay ang reason. Nganong gisangyaw niya ang maayong balita? Nganong mianhi si Jesus Christ aron tagaan tag kagawasan sa mga kadina nga nagkadina nganhi kanato. Si Jesus Christ nag-ingon siya, wala ako miani aron sa pagluwas sa mga matarong, kundili aron sa pagpangita sa mga makasasala. Ano man? Kung maingon ka nga sa ato pa pastor, naday pinili si Jesus Christ, ang pangutanan ako, naabay matarong? Walay matarong. Kung ang Bible imong pangutanon, walay matarong. Ingon ang Biblia, ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Naabay matarong? Susakto ang ingon ni Jesus Christ nga wala ako miani aron sa pagluwas sa mga matarong kundi sa pagpangita sa mga makasasala. Kay nasayod siya nga wala gayoy matarong nga may kaplagan. Na igo kaniya nga makaluwas sa iya ug makapalangit kaniya. Kinahanglan si Jesus Christ, kinahanglan niya si Jesucristo sa iyang kinabuhi kung gusto niya nga mahimong matarong. Kung nahimo ka mang matarong, kana kay gimatarong ka sa Ginoo. Pero kung ang pagtuo nimo na matarong ka o kanang imong pagkamatarong, igo na para pasudlon ka sa gingharian sa langit, pakyas ka igsuon. Kay walay maluwas pinaagi sa pagkamatarong, kundili si Jesucristo lang makahatag kanato og kaluwasan. Jesus did not come to make you religious, but He came to set you free.
wala mo ani si Jesucristo para himuon kang relihiyoso. Mayon ka, sa ato pastor, ang relihiyoso kay di na maluwas. Depende. Na may relihiyoso nga Dios nun, na po relihiyoso nga Satanas. Kung sa man ang Diyos nun, kung sa man ang relihiyoso nga Satanas. Gasimba, kapangalagad sa kunuhay sa Ginoo, pero dili Diyos nun. Pwede din na. Pwede kayo. Musimba ka adlaw Domingo. Pagkahapon, diretso kag sabungan. Diretso kag hantakan. Diretso kag sugalan. Balik na pagkasunod Domingo, kay musimba ka. Kaya sa pagtuon mo, kay maluwas ka, kay nagsimba ka. Mapasaylo ka sa Ginoo, sa imong gibuhat atong niagi si Mana, kaya nagsimba ka, dili na nagisuon. Mana, pwede kang mahimong relihiyoso, pero satanas ka. Bisa, pag magpalansang ka sa cross, para pamatud-an na relihiyoso ka, pero dili na maoy magtudlo kanimo nga ikaw Dios nun. Kaya ang tao nga Dios nun, gawas nga relihiyoso, of course, relihiyoso siya. Pero bantay siya sa iyang kinabuhi sa tanang panahon sa iyang kinabuhi. Meaning gasimba, gaampo, gabasa sa pulo sa Ginoo, galikay sa pagpakasala, gabuhat og mga butang na makapahimaya sa Ginoo. Pero kung naglunang ka sa pagpakasala, na pagabot Domingo mo simba ka, na nagtuo dayon kang kana mapasaylo ang imong sala kay nisimba ka, sayop na igsuon. Walay sala nga mapasaylo, pinaagi lang sa pagsimba. Ang sala mapasaylo, pinaagi sa imong pagpangayo o pasaylo kang Ginoong Hesukristo. Kung saon nimo pagpasaylo sa usa ka tawo, nga mangayog pasaylo sa imo. Ganang dili ta assuming nga kay nagsimba ta, gipasaylo na ta sa Ginoo. Pangayo una og pasaylo sa Ginoo og hinulsuli ang imong mga sala para mapasaylo ka. That's why wala miani si Jesus Christ para himuon kang relihiyoso. Miani si Jesus Christ aron hatagan ka og kagawasan. Kagawasan diha sa kadina nga naggapos kanimo. Ang kadina dili siya basta-basta nga maguba pinaagi sa kusog sa tao. Gawas lang kung si Samson ang imong gapusog kadina, mabugto na niya niadtong panahon na. Pero sa ato, walay tao nga makabugto, pinaagi lang siyang kusog. Anang kadina nga igapos kaniya. Bisag kadina, gani siguro sa iro, gani siguro. Igapos na sa imo, di ka kabuhi siguro. Masa imong kinahanglan. Kinahanglan nimo og susi para maablihan ang maong kadina o kandado nga nagkonekta sa kadina nga naggapos diya kanimo. Kinahanglan nimo si Jesucristo igsuon nga mao'y susi aron mahatagan kag kagawasan. Some people, dunay pipila ka mga tao gusto nga mahimong gawas nun. Mabitaw, pag-abot sa New Year, pagsugat sa New Year, maghimo og New Year's resolution. Kung mag-birthday, usahay ang wish sa birthday kay mahimong adunay kagawasan. Kaunta, ako ang wish karon kay saman, mutaas akong kinabuhi. Bitaw na may joke ana no. Gataas og kinabuhi, pero badlungon. Unsa ang pagtaas kinabuhi? Na mabag-o. Hindi na madalag wish. Pag-abot sa New Year, maghatag og New Year's resolution kay basin unya og mabag-o. Pero ang problema, you need the Lord Jesus Christ to set you free. Ikatulo, you must let go. Last na siya. Kinahanglan kang mubuhi. Kinahanglan nimong mubuhi. Kay bisan og tagaan kag kagawasan ni Jesus Christ. Ablihan ang pultahan para mahimo kang gawas nun. Pero kung di pud ka mo let go, di pud ka mo buhi, di pud ka mo lakaw aron mo gawas, di ka mahimong gawas nun. Di man ta robot na kontrolado ta ni Jesus Christ, na atay free will. Ikaw magbuot kung gusto ka matug langit o kung gusto ka matug impyerno. Kung gusto ka matug impyerno, hala, ayaw, let go. Padayon sa pagpakasala o ayaw ilha ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kay imo man ang kagustuhan, imo man ang will, kay naaman tay free will. Dili man ta robot. Na kontrolado ta sa Ginoo, na kung gusto ta mosimba ta. Kung di ta gusto, kay di po ta mosimba, kay kontrolado sa Ginoo.
Na kung nabisan di ta ganahan mo simba ta. Kay giremote man ta sa Ginoo, gikontrol man ta sa Ginoo. Pero dili na ang Ginoo. Dili nagakontrol ang Ginoo. May kagawasan ta. Mabit atong tao nga gibutang niya sa Garden of Eden, gitagaan to sila kagawasan sa pagpili. Gipasidan-an lang sila sa Ginoo. Pero may kagawasan to sila. Mabit nakasala to sila tungod sa kagawasan. Mao na ikaw igsuon kinahanglan nimong mulit ko. Kay bisag tagaan ka kagawasan sa Ginoo pero kung di ka mubuhi, choice na nimo. Imo na nang pagpili. Freedom is available. Ang kagawasan naa. Kapindos mila katuig ang milabay. Gipadala si Jesucristo diri sa kalibutan aron mamatay alang kanimo kanako. Aron kita mapasaylo sa atong mga sala ug makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Ang mao nga kagawasan nagsugod na kapin 2,000 na katuig ang milabay. Sa diha nga gipakatawo si Jesus Christ, sa diha nga namatay siya sa cross, gilubong og nabanhaw, nagsugod na ang kagawasan sa tanang tao sa ilahang sala. But the problem is, daghang tao ang wala mo let go. Dili gusto mo biya, dili gusto mo talikod sa ilahang mga kinabuhi nga ilahan ng naandan nga kinabuhi, na use nga kinabuhi, nga inana na gyud ang ilahang klase sa pagkinabuhi. Naana ang kagawasan, naana ang grasya, available ang grasya. Sukat pagkatao, pagkamatay, pagkabanhaw ni Jesus Christ, mauna ang gospel, mauna ang kining ginatawag na ebanghelyo. But the problem is, naa sa tao. Ang tao magid ang problema. Naagid sa tao, naagid sa tua. May freedom na unta, may kagawasan nata sa pag let go. But the problem is ang ato ang will nato. So you must respond. Kinahanglan nimong mo respond, kinahanglan nimong mo let go. Imagine nimo, ang usa ka tawo nga girescue, giluwas gikan sa kadina. Gigapos sa kadina. Giablihan ang kandado gamit ang susi. Nga may naggapos kaniya, nagkonekta sa kadina. Pero kung ang mao nga tao, bisan og gibadbad ng kadina diha sa iyang lawas niya, og kun mukupot gyapon siya. Gunitan niya ang mao kadina kay di siya mohawa, di siya mobiya. Inana ta usahay. Naana ang kagawasan. Naana si Jesus Christ. Maabot ang panahon na dili na available ang grasya. Ha? Mutuo mo na. Karon, available pa ang grasya. Kung gusto ka muduol sa Ginoo, ilhon ang Ginoo sa mong kinabuhi, naa pa. Musangpit ka sa Ginoo, nga luwason ka niya, naa pa ang Ginoo, muluwas ka nimo. But time will come, wala na'y grasya. Ano sa mahitabo? Sa adlaw sa kasamok. Sa panahon sa Great Tribulation, nagisgutan sa Bible, wala na'y grace anang panahon na. Makig-away ka sa imuhang kaluwasan. Ano man? Kung makasurvive ka, posible maluwas ka. Pero kung di ka kasurvive, yan ang panahon na. Kay karon gani, nagmahal ang gasolina o mga pamaliton, mo reklamo naman ganita. Sa Great Tribulation, ang Bible nag-ingon sa Revelation 13:17, 16:17, walay makapalit o walay makabaligya. Gawas ko naa kay patik sa imong tuong kamot o sa imong agtang sa ngalan ni Satanas kamao ang 666. Bisag basahon ninyo yung Bible ninyo. Revelation 13. Dili ka na kapalit, dili ka na makabaligya kung consumer ka, dili ka kapalit. Kung negosyante ka, dili ka kabaligya sa imong negosyo. Ano man? Kinahanglan nimo og patik sa ngalan sa mananap. Dire. Tuon imong kamot og sa imong agtang. Iskan na lang na siya. Muadto ka dito sa grocery store or sa muadto ka sa convenient or sa 7-Eleven, sa Gisano or sa SM. Maabot panahon na yana na lang na nimo imong agtang sa scanner o imong tuong kamot sa scan. Ano man? Kay kung wala kay 666,
dakpon ka ug taralon ka sa hukmanan. O papilion ka. Isalikway nimo ang Ginoo o magpapatik ka. Kung isalikway nimo ang Ginoo, free na ka mukuha og supply nga pagkaon ug makabaligya kung naa kay produkto. Ano naman? Gibaligya naman nimo imong kalag kay Satanas pinagi sa 666. Pero kung dili ka gusto nga naay patik, di nimo ibaligya imong kalag kang Satanas, mag-antos ka kay, di ba? Putlan ka sa imong liog nimo, panitan ka kay para isalikway lang nimo si Jesus Christ. Pero ngano hulaton pa man nimo na? Karon ang adlaw sa kaluwasan, ang grasya na pa. Nga kung sa panahon nga ikaw muila kang Hesukristo, naa pa ang kaluwasan. Ayaw hulata nga masirado na ang pultahan alang kanimo. Ayaw hulata kaniya ng adlaw. Kay ang makasulod anang panahona sa Great Tribulation, dili tong mga tinuod na mga linuwas ang makasulod ana kadtong mga walay Kristo o kadtong mga tigpakaaron ingnon nga mga Kristohanon. Katong wala gyud tinuod maka-experience sa tinuod na kaluwasan. That's why you must respond. Ayaw og gunit. Ha? Some people want freedom, sama sa akong gigon kanina, but won't release sin. Daghan mga tao, di lang siguro pipila, daghan mga tao nga gusto nga mahimong gawas nun, gikan sa sala, na nag-ulipon kanila. But the problem is, dili nila gusto buhian, biyaan ang sala nga nagtapos kanila. You cannot be free while holding onto what binds you. Dili ka hingpit nga makaangkon og kagawasan. Hangtod nga padayon kang naggunit sa nakagapos kanimo. Buhi igyod. Buhi igyod. No? Di ka mahimong gawas nun. And you need the Lord Jesus Christ. You need the Lord Jesus Christ. So before ta mo undang, no? Gangyon ako ang tanan sa pagtindog. Buot ko nga mag-ampo alang kaninyo. If you know something, there is something naa sa imuhang kinabuhi nga imuhang ginagunitan. Buot di mo buhian, pero maglisod ka sa pagbuhi. Kini ba siya nagkanalain na sala, addiction, fear, bitterness, ayaw na hulata pa. Ha? Ayaw na hulata, ayaw na paghunahuna, nga sunod na lang ko mubiya, sunod na lang ko mubuhi ani, sunod na lang kung natagbaw na ko. Kay basin mo apot ang panahon, nga ulahin na ang tanan. Subuot na ako nga muingon ka sa imong atubo, sa imong kaugalingon mismo, nga imong pangayoon sa Ginoo, Lord, set me free. Ginoo, tagai ko kagawasan. Tabangi ko nga mahimong gawas nun. Kay kung dili ka magpakitabang sa Ginoo, igsoon, dili jud ka mahimong gawas nun. Iampo sa Ginoo nga gubaon niya ang kadena nga nagkapos diha sa imong kinabuhi. Kabalo ka sa imong kaugalingon. Unsa ang imuhang mga struggle at ubangan sa Ginoo. Ayaw na langaya igsuon. Kay si Satanas, gamiton kana ni Satanas, batok kanimo aron dili ka mahimong gawas nun. Busa, pangayua sa Ginoo igsuon, na ikaw, tabangan niya nga mahimong gawas nun, ug mabugto ang mga kadina diha sa imuhang kinabuhi. Magaampo ta. Amahan namo nga langit nun, dalaygon ka Ginoo ning taknaa sa kabuntagon Ginoo. Wala ko masayod kung unsa ang inabuhi nining imong mga katawhan. Pero kung aduna may something nga diin nagahold, nagagunit silang kinabuhi, nga diin maglisod gayod sila sa pagbuhi niini Ginoo, pinaagi sa ilang kusog ug gunahuna, akong mga prayer Ginoo na imo silang tabangan. Kung ilaha mang gitinguha na makabiya ug makatalikod niini, apan pinaagi sa ilang kusog lamang, ako mapag-ampo na tabangan nimo sila. Nga mo sandig kanimo
magpatabang, makakaton sa pagpatabang nga kanimo. Tungod kay ikaw lang gayod ang makahatag og tinuod na kagawasan, Ginoo, gikan sa nag-ulipon, gikan sa kadina sa sala, Ginoo. Ako mapag-ampo na imo kining tabangan ni imong mga katawhan, Ginoo. Kay aron sila mahimong madasigon, mapuno sa balaang espiritu, Ginoo, kung sila adunay kagawasan gikan sa nag-ulipon kanila, gikan sa kadina sa sala nga maoy naggapos kanila. Tabangan nimo sila, Ginoo. Aron usab nga sila mutubo, Ginoo. Mutubo diha sa ilang espirituhanong bahin, Ginoo. Ug magamit sila, Ginoo, sa panahon nga imo silang gamiton, Ginoo. Lord, have mercy on us. Tabangan nimo kami, Ginoo, para makabot namo ang tinuod na revival, Ginoo. This month, ang amoa, Ginoong topic is about revival, Ginoo. And karon nga katapusang Domingo, karon, Ginoo, ang panahon nga biyaan ang tanan ug mo surrender gayod nga na kanimo, Ginoo. Makakaton, Ginoo, sa pagbuhi gikan sa tanan nga nag-ulipon ngadto sa matag usa, Ginoo. Lord, ikaw ra gyud ang buktong susi, Ginoo, aron mahimong gawas nun ug makatabang, Ginoo. Lord, tabangi kining imong mga katawan. Padayon usab ako naga-pray sa amo ang pagpamauli karon na ubanan nimo ang matag usa kanamo, ampingan among kinabuhi, lipayon ang among kinabuhi ug ang matag usa kanamo. Karong tibuok semana imong panalanginan ang amo ang mga trabaho, mga lakaw, mga buhat, Ginoo, aron nga ikaw gyud ang mapasidunggan sa mga kinabuhi, Ginoo. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang pakikambit ug ang kalinaw, makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Maayong buntag sa tanan, dalaygon ang Dios o God bless sa tanan.